Kinsa man gyud ang Toro family sa tinuod nga kinabuhi. Kanang malipayon ra lingaw bibo. Malipayon, Oh, bibo nga na. Katong wala pa yung mga kamera sa una, unsa man mo magbuhan. Unsa Mao man ra mo gyapon. magbuhan. Wala lagi gyapon, no? Lagi gyapon. Video, sa video personal mao ra gyud. Banda lang sila po. Sa video. Mao na tinuod. Hindi lang yagawag yun. Pero mas gwapo gyud nga if namoy madawat nga kwarta ang pinga ninyo kay ang kasikatan bitaw dili bayan na hantod-hantod. Mao. Muna nga ang katong madawat ninyo karong adlaw, no? Di na lang sa siguro natin ihatag ang ano. Oh, di ba sweet yung kayo ang duha? Oh, grabe na yung kayo ba? Ka-sweet. Grabe siya. Kiss daw, in a rose daw, Jel. Mayong bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Gina-welcome tamo sa ikatulong season sa programang binisaya Chit Chat ato ni. Ug siyempre kinahanglan nga ang mo breaking sa kini nga season, grabe pod kaayo maka-break, makabungkag gyud kaayo. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Sikat na kaayo sila karon sa social media tungod sa ilang reality show nga motigi dito sa Toro Farm sa Manila. Kay naapoy Toro Farm dinhi sa Tubigon, Bohol. Wala na lain pa. Ato nang i-welcome sa programang binisaya, Toro Family! Grabe lagi kayo ni. Ila-ila na mo sa inyong kaugalingon. So guys, ako si Cheryl May. So ako guys, si Tita Tits. Ako si Uncle Toro. Ako dahil si Curl. Ako dahil si Bib Stephen. O ako dahil po si Snake Princess. O ako dahil si Gigil. Ako si Ana Rose. O ako dahil si Kikim. Ako si Uncle Chito. Ay, pag-anhi gyud nako sa Bohol, kagahapon gyud kong nasayod kay imuha din ni silang pamilya diri Snake. Oh, ako pamilya. Imuhang pamilya kanus aman gyud nagsugod og kasikat ang Toro family. Isang kulturo, gi-video-videohan pa to ni Snake sa Nicola Borrell story. Tapos kanang viral man kanuna yung kada video niya si Papa. Mao to naka-decide mi nga kanang gamaan na lang po na mo siya account nga iyahang pangalan. Ya mao to kay tingala mi kay kanang may papagama daghan na kayo mga followers, mga viewers. Nya nga na nya mao tong pagpila ka days ato si Uncle Turo o si Mama nangadto mag Mindanao. Kami man duha gi-vlog-vlog ana nya ni adto man si Arturo sa Mindanao kami duha mo nang sila nan kay parang napoy ma-content si Kikim. Pero ang mag-igsuon gyud Kami kamo tanan except lang kay Ana Rose. Si Ana Rose kay unsa man ka Ana Rose? Ha? Binaji. Bayji? Unsa? Binaji. Binaji. Sorry. So ikaw may uyab mo o minyo na mong Gigel? Living partner. Sawa na. Naa na mo yung anak, Ana Rose. Buntis pa siya karon. Nami anak sa una niya. Namatay man. Manang karon nasundan. Ay, hala, sorry. Unsa man tong tuiga, Jel? Pagka 2024. Ay, bag-uhay ra. 2024. Pagka nataot to siya, February 1. Namatay siya, March 24. Ay, okay. Sorry, Ana ha. Tapos karon mabdo si Ana Rose. Mabdos. Pila naman ka bulan, Ana Rose, intiyan? 3. 3 ka buwan na ka. Ang pingi imong kuan ha, dili magsigig lihok. Dili ka magsigig lihok. Unsa may nagpa-check na mo? Nagpa-check up na may. Nagpa-check na mo. Nagpa-ultrasound po may. Kinsa may una ni Ad, ikaw? Di, nang ex man ako. Barkada niya, ex man ako yung barkada. Wait lang. Ang ex ni mo, barkada ni Ana Rose. So, gibulagan ni mo imuhang ex kay tungod kay Ana Rose? Di, nagbuwag nito. Nagbuwag na mo, o niya dayon, si Ana Rose na dayon imong gipuli. Sige, magkaghalok niya, makita na go. Lalo na sa Naros. Mo what's nga sa Naros nang cheat po ba? Ay, loyal. Kay ang regado yun na sa una kay man cheat man, bisag saon, bisag masakpan din na gyapon pero siya waman ako pang tanawon ni mga kon nimo gyud. So, importante si muha ang loyal. Ganang barang bae nga royal ba? Sige daw, be. Royal to orange. Sige. Loyal. Sige, asa man ka naliwat kay Uncle Toro? O sa si Uncle Toro, asa man ka loyal po ka?
Loyal pod. Pero kamong duha tita Tits ni Uncle Toro, unsa man ni magsigigid mo away? Oo, adlaw. Unsa may awayan ninyo? Kada nga pagkabadlongon nga sige ubog-ubog nya mag-usahay. Sa una masuko pero pagkadugayan di na ko masuko kay gianad-anad lang akong kagalingon kay mosamot ko kaniwang og magkonsumisyon ko kay mao man siyang utok. Gali gyud mo di gyud mausab. Nya unsay masulti nimo anak Kol? Unsa may masulti nimo anak? Mao kanang mali pa mo ko sayo makainom ko anak ko. Pero og di ko kainom na si Manaha kay wang lawas kay pero mo. Maluya ka. Pero may ino sa si Manaha kasi kainom ra kas ako di pa nang kadadlaw. Dayon sa inyuhang pamilya karon, sikat naman mo. Oh, kuyawa kay Kim mo. Sikat naman mo kay tungod sa ilok ni Kim. Hey, wait lang, Kim. Pakita ni mong ilok, Kim. Diya, magkita ni sikat, Kim, no? Ilok reveal. Oo. So wala pa to sila ang hospital na nga viral kay ako among gituan kanang nasikat tong ilok reveal nga itong kayong ilok kaya Oo. gipang bash ko yan ay daghan ang gamag mga account yan nga daghan po mga nang share abot og 50k share man siguro to nya. Oh, mga react po yung susundo nga itom ko no kay kog ilo ko no anak ko no dapat ko no ikuan ko no stream ko ka na ba kanang kono pang kaliro. Oh. O nga nagipang bash ko pero okay ra gyapon. Nasakitan ka, wala? Ato una sakitan ko pero naanad mo ko kay nakanaon ko nga kanang Tinuod man. Tinuod man. Ilong tinaw ito mo wala. Onya. Nya ko natural naman ingon gingnam ko listing ayo pa na mga basher kay natural na daw lang basher daw kay kung wa kay basher di ko na mudagan pud mo mga views o mga followers mo to okay na lang bala ng mga basher. Pero kamo gyud nag-vlog mo kay na-inspire mo kay Snake. Marag ana. Si Snake gyud ay gakuan. Inya Snake, unsa may gitambag nimo nila Snake? Kay ikaw man gyud ni sikat una nya, ikaw man gyud kahibaw-an ni social media Snake. Ang gitabag nako dila kanang ay lang na ninyo pansinan ng mga basher kay di mo mahimay mo vlogger og di mo budawat og basher. Unsa tong naton-an nimo sa Bisaya Squad nga mao poy imong gisulti sa ilaha? Dili na ko mag-vlog og kanang basta-basta karon nga kanang makita ang natutoy na napakita si Jejel og kanang lubot na bana hinaw nang ako akat wala hinaw na balik kay nagdikot lang stories ko nawasad ko nag-change og kanang marka to na kay profile baya to di ba ito page lisod siya ma-recover kay kanang i-rejected ang ako ang kanang valid ID di dawato Mao na nga karon careful na mo. o careful ako sa kanang upload di na ako mag video og kanang di sila magtarong og ilis mo na pa ilison jud ako sila kada adlaw kay kanang na may panahon magud nga kanang magdrama na pud sila kada ilahang mga away-away na baka video na pud ko kay mao jud nang nakuha sa mga tao kanang reality show gyud. Yes, pero ang likayan sa ninyo ha nga dili ninyo kanang mga sagpa kanang mga physical na makuan mo ana, ma-restrict mo ana. Kisa may tig-upload sa inyo ha gyud. Aha man mo ga-upload. Sa Uncle Toro ko. Sa Uncle Toro nga account pero gigahanan ko ni Kuya Roy og kanang page nga kanang monetize na tanan. Si Kuya Roy ngayon pasabot medyo man dito. Salamat kay Kuya Roy. Siya naghatag na ko og page kay siya nga sayang nga po na yung mga views Kim oy nga kanang wala pa mo earnings. Mo tong kanang nga siya nga gaan na lang muna ako og page kay para dili na mo mag-upload kay sayang kayo magsige mo og vlog tas daghan og views why earn. Mo tong gigaan ko niya og page nga kuan galis page to niya tas gilis na pangalan mo na. Grabe gyud ni si Roy gyud. Butan kay si Kuya Roy. Di gyud gihapon ni siya di gyud gihapon siya mo undang og tabang Snake. Butan kay si Kuya Roy. Namo. Snake ka. Tagaan ni mog sakit sa ulo si Roy Snake. Buatan ba si kanang Roy ba? Siya lang ito handle ni Snake. Sa inyong reality show nga mga gina-upload ninyo nga mga video nga gagkayagaw mo. Unsa man usually ang gina-comment sa mga ginabash sa tao sa inyo ha? Unsa may ginasulti? Parang kalagaran mga comment na basahan ako kay mga pamilya nga mga Piat City o kanang Unsa Piat City? Kanang kulang-kulang ba mga Piat City kulang-kulang. Unsa may bation ninyo? Sakit gyud kay paminaon pero dili lang na matagdon. Ya nay po ng mga istorya nila nga nanana po ng mga tawanan na yung mga online limos na mga klase ra. Mag-live may mingon og online limos. Mag-pin na sa comment section og gikan na. Uban tapon mingon pa ng uban tao nga pwede na ning live atong himog pangwarta dai mga ana pang uban. Pag na. Patay na sila sa kasuya. Pero daghag na lingaw, di ba? Daghag na lingaw sa ilaha. Naragid na sa atoa kung unsaon nato pagdawat na if
mangayo sila GCash while live sila. Kay kung galantaw man sad mo, nalingaw mo, nara po na sa inyo, muhatagod mo dili. Ana ra man na. Ana ra gid na. Oh, ana ra gid na. Unsa masulti nimo kana Tita Tits? Unsa may isulti nimo ana Tita Tits? Ang akong masultian na kadang unsay makita nila dapat nga kadang parita nagkuanog ngayog jikas ug depende ra nila ug mupugas sila di napod maani sila sa ilang gipugas kay kadang ug matinabangon kag manghinatagon ka ang Ginoo ra man pay mobaw sa imong pagkamahinatagon. Kani dili pa man mo monetize, asa man mo makakwarta karon? Sa kana mga nay mo atag og sponsor nga kanang may chat mo nga kanang makawa daw may og kanang mga stress kuan ko no o mga problema daw nya nagaan ta magpahalipay kay sa GCash ninyo nila na Rose po ko namayong ko na Rose kanang mag-TikTok sa Rose imong comment ya nga kanang mayuha sa Rose mo sa ayaw oy pero paistoryaha. Ano mga aligaw kay labi mo comment nga kanang gisayaw na Rose og gitan-aw pala na nimo ABCD na Rose baka maunta ka mo istorya mga abusado kayo mga basher. Pero si Ana Rose siguro sa mga galantaw ayaw lang pod mo kaayog kay maraog ang personality magud ni Ana Rose hilumon siya nya murag dili kay siya kuan og mga daghang tao di siya hiningog so di lang sad punta mo judge no murag makita man sad ninyo especially karon kung unsa siya kahilomon. Ang uban po mga fans ni Ana Rose bilib ko kay katong nasa taga laing nasod bilib ko nila kay kanang isa ka video call na Ana Rose pagsabot nila legit kanang video call contact tinuod ba na nga ikaw ba ni Gigel or Ana Rose isa ka video callan mustorya sila lang kibaw sila nga di si mao mustorya mingon rin nga Ana Rose hindi ko sa imong number GCash kay tagaan ti kag kwarta pang pamahon ni o pang snack tingay ko kay abi og hatag na tag 150 tingay ko muhatag sila tag 2,000 1,000 500 300 pinakagamay ra jud ng 50 mo nang nakaingon ko nga di jud angay Ana Rose nga og nay mga fans or mga followers viewers na to nga makik-picture smiling face ito permente balag kapoy atong lawas kay ngano sila usab ang nakatabang sa tuwa kay og wala sila di man ta musikat. Sus very good you kinis Gigel. Grabe ka pa to Gigel. Grabe ka very good. Grabe ka very good. Bisag kapoy na sa kong lawas wala na koy gana mo makik-picture pero pugso nako bisag kanang kapoy na sa i-smile jud ako kay ngano og dili ta magtarong og picture sa atong mga tao mga followers inag-picture na to sa atong vlog magpahilipay ta sa ila na sa personal makakita sila to proud kay sila kay kita sila vlogger dira tong mga idol na sa actual inag-picture na imong naw guba so makaingon na mga followers o viewers nimo mga sponsor nga wa jud ni sila nami nga pag-vlogger ayo ra sila sa camera pero sa personal not good ay sila so very good Gigel very good guy mo na nga angay jud ta nga sa vlogger ta sikat tag sa madi pagkan kay nabatay maratog sa tong mga vlog basta importante nakahatag tag kalipay sa mga katawhan wa tay gipili nga tawo mapobring madato ato sung tagdon kay isam na sila nato nga followers. Very good. So karon mo na ang inyong madawat nga kwarta dili wala pa may monetization mga ana kaning duha ka buok kani dili na sila gapil-apil nganong wala man mo gapil-apil Mawo ko makita tong nawe ha mawo ko nga mawaw ka pero kabalo ka nga sikat na imong pamilya. kabalo Si Kakal og si bib Gaskwila pa mo. wala kaundang Ko ara. sige absent Nga namang ni undang magkakal. sige absent Kay gugit dungag si mama dugay mo dungag nya usahay dugay ko matapod nya saypon na way kapalit bugas pero karon na may mapalit-palit na makakuot-kuot na mo pankuan. Ah, Medyo nabago na inyong kinabuhi. Na-improve na gamay. Na-improve na gamay. Na-improve na gamay di pre sa una nga wa gyud grabe bisag ko timo panginabuhi namo. Maglisod mi kay ang trabaho ko ni papa mga libor mi panagsar mo makalibor na maggol po mi panagsa kasay mo klube kasay mo. So galibor ka, Col. Mo na ang gibuhay nila. Sa usak ka buwan, ikapila man ka usay makatrabaho. Nay say wa di lagi perminti na po say wa na po say na undang-undang ba. Wa koy perminti trabaho. Mao ba? Pang libor may hong gibuhay nila. Pero mas gwapo gyud nga if namoy madawat nga kwarta kanang ampingan ninyo kay ang kasikatan bitaw dili ba yan na hantod-hantod. Mao bitaw ko kitambag niya nga ayo si gubog-gubog og sugal-sugal kay saya ng kwarta lumarabay ra Mo na. gani. Muna nga ang katong madawat ninyo karong adlaw no? Di na lang sa siguro natin ihatag ang ano.
kanina lang sa dili makita sa mga video, sa inyong mga reality show. Kinsa man gyud ang Toro family sa tinuod nga kinabuhi. Kanang malipayon ra lingaw bibo. Malipayon O ra. bibo nga na bisag kanang Katong wala pa yung mga kamera sa una, unsa man mo magkuan, unsa mao man ra gyapon. Mao ra gyapon, mao ra gyapon. Video, sa video personal mao ra gyud. Sa video Mao na tinuod. Dili lang yagawad yun. So pag magstorya mo, wow, ana yun. Paghira gid ay. Ora o. Pero Rose, okay ra ka diha, Rose? Kira. Katol imong ang ulo. Head and palitan tag head and shoulders niya si Ana Rose. Sige kaspa na ni siya na Rose. Rita Rose ay. Wait lang, pila edad ni mo Rose? 19 na ka. Ikaw Jill? 24. 24. So higugma jud kang ni Jill Rose. Oh. Unsa pinakaganahan nimong Jill? Unsa pinaganahan nimo kay Jill? Butan. Buotan. Ngano kaingon ka nga buotan unsa mga ganang Ba? Wala ka. Pero sige, balik ta kay Tita Tits ug kay Uncle Toro. Kana mag-away mo, pag human ninyog away pod mo sa katre ana. Ay Wala ya mo kay Wala. basta mahubog ni siya di man kumudog niya kay naman ko'y best friend nga makipagigda ko sa ilaha. Okay, siyempre imong best friend. Ako mang amiga. Okay. Kuyawan sa tana. Kuyawan sa. Di man ko katulog. Di ko katulog sa mua og mahubog ni siya kay ngano. Kanang dugay siya matulog istorya siya makadlaw na. Unsa may istorya niya? Balik-balik atong uyab daw sa unang panahon. Kanang uyab ko di sa unang panahon. Oy, balik-balik ko istorya niya di ko siya musugot mo una kog to kay maglungan niya. Mura niya siya kay nahubog man ako mo ko kainom. Mo to maglagot ko niya. Kanang og musupak ko. Kanang musupak ko siya mag-away ming duha. Anya ngano marag naubaw man kada kol? Ha? Di, Wala tinuod na kol. tinuod. Basta makainom ko, di ito na siya mahigdag bahay. Og dili na siya mahubog usa kay naglo. Kaugma na. Kasayod ka nga mao na imong ginastorya perminti pag mahubog ka. About sa imong ex. Di, napoy say nga, di, kanang, basta dugay kung human ang istorya. Ang love jud nimo si Tita Tits gyud. Kung mo may hanggang pangasawa. Kasi ka na. No, di ba sweet jud ko ayo ang duha o grabe na jud kayo ba. kaswi. Grabe jud. Kiss daw Kiss daw, in a rose daw Jill. Sana. Uy, sana. Sana. Unsay gusto ninyo isulti sa inyong mga fans karon? Sige. Thank you sa ang masulti na mo is thank you sa pag-support namo bisan among mga video makalagot nga makalingaw pero sige gyapon mo tan-aw. Oh, salamat gyapon po sa mga basher kay tungod sa mga basher nalaghan po mo mga viewers. Ako, pasalamat ako sa mga mga followers na mo kay og dili po tungod nila, di po may masikat mong pero sa kinay mo mga video bisag may edit pero napasalamat ipon mi kay daghan kay nang nananaw ba na nalingaw sila pero uban dala pandaot pero kami pakya na kay isa mong sila gun nga nakatabang sa mga gud bahala na sila kung sila mga istorya na okay ra na ang tanan. Salamat Jill. Ikaw Snake, unsay masulti mo Snake? Usap pod ko nga nagpasalamat po sa mga basher po sa ko ang mga viewers po sa akong pag-upload nilang Ana Rose pod kay usap pod nga nakatabang-tabang po sa ko nga may kusog-kusog sa ko gamay pod kay katungod sa pangalan ni Ana Rose ug ni Uncle Toro ug ni Tita Tits ug ni Kikim kana padayon jud yapon ko og kana vlog jud nila jud kay mas tabi man og kana na ako diri kay kanang mas malay ka na mas lingaw man ang akong tingog pod na og kang Kikim pod. Mas tabi pa na ako diri kay para maka-content si Kikim maka-content sad ko daw. Bora. Call, ikaw Call. Unsa may masulti nimo sa mga fans ninyo Call? Salamat po ko sa mga followers na mga sila. Nitabang ko na mo nga arong ang among kuan mo asenso mga approve mga musika sumiana. Ikaw Tita Tits? Nagpasalamat po ko sa mga nagtanaw sa mga followers namo ug mga viewers niya kanang nag-idol po sa among pamilya ug labi na sa mga basher kanang daghang po salamat sa inyong nga amo na lang gipalapos pikas dunggan ang among nabasahan sa inyong mga comment kay ug dili tungod ninyo wala pod mi sa inyong atubangan karon. Salamat mi kanila sa Bisaya Squad kay bisag unsa ka badlongon si Snake wala gid niya buhi hasta na pud kami kanang gigaan mi nila og monetize ang account. Anta makaselda na po. Daghang salamat sa inyo ha, Toro family, kay Bibi, kay Kakal, kay Uncle Toro, kay
Tita Tits, kay Cheryl May, kay Kikim, Ana Rose, Jijil, og kay Snake Princess, og sa ilang igsuon nga si Cyril. Oh, Pastor Oh. Cyril, Pastor Cyril. Si Pastor Cyril. Ug siyempre sa inyo ha, isip Uncle Chito ninyo, ang gusto ra gid nako ibilin sa inyo ha, Snake, hibaw naman si Snake ani nga kaning ato ang gitawag na to nga kasikatan dili gyud ni siya tod. So kung unsay madawat ninyo tungod sa inyong kasikat, ang pingan gyud na ninyo unya. Tigumon kay wa kita kahibaw unsay mahitabo na to sa future, no? Daghang salamat sa inyo ha, ug congratulations. Palakpakan na to Toro family. Palakpakan na to ang Toro family.